Kadagtang mo, hindi ka imasang nga parte na, bes. Punaluto tay sinigang nga bangusan. Barang magutsyat na kinibagit ko tata. Ti ko na natay, ingkalan tay lako nga bangus products, tay ilako tanto ko na. Ay ilako gayam, won konak. Tapos ti ko na agluto kanto, isigang munto tay bangus ko na. Isog isigang ko tay bangus. Oo na yun. Barang makagutsyat nagtata, tapno makasakayak na kanya na. Labayagin nga pa daw nga nakasakay kibagat ko. Baka jak pa mo di dalang ni ayat nan. Baka mayaw awan na kun. Gol ka ta, isirbiyak ni bakit ko. Nakaluto ako. Eta, nakpaalantain na po yan. Yes. Bakit? Nakaluto akon. Bes. Nakaluto akon. Hindi ka mo na naimas. Te sinigang nga bangos. Amon bes. Oh. Gabo talalap kag bagik to lata di ulon. Ano ti bagay? Kada di bagim to amin. Wala anak kong ko kay mga ana. Ano go away anak ko. Pati si kakaguran na kon. Alay kal taglabayin kan. Muna ka pa nga mga anon bes. Okay. Bagay ka sa ulo ah. Let's go eat. Uy, yung ulo lang bagay may salak. Yes. Okay. Apo, nagbanglot-angot na mutan. Tilinuto tila kay kon. Samot ti buksitin. Dito ti buksit. Tapi nag-impis matikat na. Ni. Bes! Apay. Api met nag-impis ya. Gito yung slice ti buksit. Ano amok basol di je. Nag-iwa apay sak basta ti bagik deti ulo. Ulo. Won. Apay. Kadagtang mo, hindi ka imasang nga parte na, bes. Datot sapsapulig nga buksit hanga dito ni. Ano amo kapay basol ko manin. Kadagtang yung tabana, awon tabana dito ni. Basol ko nga rod. Bosol ko nga, baka mo pa-slice ka na yung bag. Imbaka kanya slice dede slice ti pagmamahal ko lak itag ko kini bagat ko. Yan slice ni Kapitan Sikyo deto. Baka mit kami dito itibagik. Dito tibaging buksit mo na di ipos. Di ba mo kahit ti ulo? Dito nga rod ni Od, katik nga rod. Katik gati na. Sapsapulak. Opo. Di ba ulo ko nang? Ulo deta. Hala! Ulo ka to kay mama. Nakamabali pa pumayam ka. Nakabinala mamit yung buksit. Kat di ba isa sarita ang tabuksit tibagik? Ulo niya.